buntagon, mga kapaglaom, ug happy Sabbath! Atong hisgutan niining adlaw sa Hunyo 14, mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan, ayaw paghilak. Ug ang atong teksto makita sa Juan, Kapitulo 20, versikulo 15 nga nag-ingon, nganong nagahilak ikaw? Kalagmitan sila, ang mga disipulo, magabalik-balik sa mga pulong. Kami milaom nga siya maukadtong magatubos sa Israel. Magulanon ug masakiton sa kasing-kasing na hinumdum sila sa iyang mga pulong. Kay kung gibuhat nila kini sa kahoy nga lunhaw, unsa ang pagabuhaton sa laya? Nagtigom sila sa lawak sa taas, ug gisirhan ug gihiktan ang mga pultahan. Sa hingbaluan nila nga ang pagpakamaayo sa ilang hinigugma nga magtutudlo sa bisan kanus-a maanaa kanila. Ug sa tanang panahon, tingali nagakalipay sila sa kahibalo sa nabanhaw nga manluluwas. Didto sa tanaman, si Maria nagtindog nga naghilak. Sa dihang si Jesus, anaa sa duol niya. Ang iyang mga mata napuno sa luha, nga siya wala makaila kaniya. Ug ang mga kasing-kasing sa mga tinun-an napuno sa kasubo nga wala sila motuo sa mensahe sa mga manulunda o sa mga pulong ni Kristo mismo. Pila ba ang nagbuhat sa gihimo niini nga mga tinun-an? Pila ang nagapalanog sa paghilak ni Maria? Gikuha nila ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila gibutang siya. Hasta kapila gisulti sa manluluwas ang iyang mga pulong. Nganong nagahilak ikaw? Kinsay imong gipangita? Siya naa sa ilang tupad, apan ang ilang mga mata nga nabutahan sa luha, wala makakita kaniya. Siya nakigsulti kanila, apan sila wala makasabot. O nga nagaduko nga ulo maisa, aron nga ang mga mata maabli ug makakita kaniya. Aron nga ang mga dalunggan mamati sa iyang tingog, lumakaw kamo pagdali ug suginlan ninyo ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya. Ayaw pagbangutan sama ni adtong mga walay paglaom ug walay tabang. Si Jesus buhi, ug kay siya buhi, kita usab mabuhi. Gikan sa mapasalamatong mga kasing-kasing, gikan sa mga ngabil nga gitandog uban ang balaang kalayo, pag-awit sa kalipay, si Kristo nabanhaw. Nabuhi siya aron magpataliwala alang kanato. Kupti kini nga paglaom ug kini magagunit sa kalag sama og sigurado nasulayan nga angkla. Tumuo og ikaw makikita sa himaya sa Dios. Magampo ta mga kapaglaom, Ginoong makagahom, daghang salamat sa karong takna sa kaagahon kung sa diin imong gipakita na usab ang imong makagagahom dinhi sa among kinabuhi. Daghang salamat tungod kay ikaw nabuhi kami usab makakaplag sa kinabuhing dayon. Daghang salamat Ginoo nga sa tibuok adlaw ikaw magapahinumdom nga ang paglaom anaa kanimo. Og daghang salamat sa paghatag kanamo og kusog nga kami magmalinaumon samtang kami nagakinabuhi dinhi ibabaw sa yuta. Daghang salamat sa pagpasaylo sa abang mga sala. Daghang salamat sa imong bilhanon nga dugo nagiula sa Kalbaryo sa cross sa ngalan ni Jesus among manluluwas. Amen.